Katilingmanan sa usa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Himalalud, Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Raymart. I love you, Laika. Oh, Remark. Sa una pa unta ko gusto nga musulti nimo ini, pero nahadlok man ko, basig imo kong likayan. Pero karon di na gyud madaoy. Di ko makatuog kay magsige ko guna-una nimo. Remark. Laika, may chance ka ako nimo. Ang tinuod, Mark. Love sab ka nako. Sure? O lagi. Nagpaabot naman gani ko nga manguyab ka nako. Uy, kung muna, kita na. Uyab na ta, Lai. O Remark, ako na kang gisugot. Salamat kay Laika. Nga imo di ko gisugot. Salamat gyud kaayo. Tinuod ba, Remark? Uyab na mo ni Laika? O lagi bay, Janril. Naol. Naol. Lipay kay bay, nagkauyab ning Laika. Swerte gid kayo ka bay. Kay gwapa kay kag uyab. Ha? Love? Oh, love. Mao unta ni gusto na kong tawganay nato kung okay ra nimo. Nganong ganahan man tog love? Ganahan lang ko maminaw. Cute-an ko. Mao ba? Kaya okay ra nimo nga love atong tawganay, ha? Okay ra, uy. Okay, sige. Mo na itong tawaganay. Love. Diin ka naman sa gikan, Remark. Namisita ko sa akong uyab, ma. Taga diin man ang imong uyab. Taga Apanangon, ma. Pila may edad, ana? 16, ma. Ay, sus! Kabata pa man di, ana, uy. Bot-bot raman mi ana niya, ma. Kay 19 na ba ako? Dong, okay ra nang mag-uyab-uyab mo. Basta dili mo magminyo og sayo, ha? Oh, ma. Bay. Nagbuwag na day mo ni Laika? Ha? Wa man. Nga naman day, bay. Ako mtong nakitaan sa uwakan nga may kaubang lalaki. Unsa? Ayo gani ko binuangi, bay. Maglagot ra ba ko ng komedyahan ko, bay da. Labi nagparte sa akong uyab. Bay, amigo in taon kita uy. Di ko makahimo pagbinuang nimo. Bay, Akong gusto nga ato dito sa uwakan. Maabtan ba mo ito nimo kay itanaw ba mo ito kalingawan? Niyan ako sa uwakan. Kita ako sa Laika. Oh, uwaro si Laika eh. May kauban yun siyang lalaki. Karon ka. Unsa may bot pasabot ini, Laika? Remark? Kinsa ning laki ang imong kuyog, ha? Iya kong uyab ay. Sir, di ba? Ha? Uyab ka niya? Uyab man sad ako si Laika. Uy, Laika. Sorry. Duha na ba sa magkinabuhi? Remark, wala ko'y gugma nimo. May bago na kong uyab. O mas love na ko siya kay nimo. Oh, Oh, Laika. duha ka, Bert. Wala ko ba sa Laika? Ngay pa mo ko, soy. Ngita lang lan, Bert. Anang binalay. Eh, bay, Bay, tagay pa ta, bay, Zandril. Tagay pa ta. Bay, ay palabi, bay, uy. Ugbok na kay ka, Bay, oy. uy. Inuang niya, bay. Gusto na kong lumsa na kong kaugalingon, bay. Di na ko madawat ang gibuhat kay Laika na ako, bay. Ay, lumsan yun. Ay, yaw, bay, uy. Wala lagi tayo mahimo, ana, bay. Wala. Saon, wala may gugma ni Muslay ka. Bay, love na ako sa Laika, bay. Love kay na ako siya, bay. Nagkinahanglan ko niya, bay. Musaon lagi na nimo. Nga wa naman siya gugma. Ayaw na lagi pamugos ang imong kaugalingon. Laika. Laika. Kumusta naman ang kabay? Okay na ko, bay. Mayo hinon. Ano yun? Ayaw pa das problema. Ah, kuan day, may ibalita ko nimo. Unsa man na, bay? Magsige man day og away sila ikaw ang iyang uyab. Ha? Nga naman. Badlungon mo kuno kayo ang iyang uyab. Makonsumisyon ko na ka. Oh. Unsa? Kaluoy din nila ikaw eh. Nakatunong di siya lalaki nga way ayo. Ay, kumusta na ka siya no? Oh, uy, kinsam ning number. Nanawag na ako na. Hello? Hello? Uy, uy, kinsa man eh? Si Laika. Laika? Ikaw din eh? Yun, anong naghilak man ka? Mark, pwede ta magkita? Ah? Please, magkita tabi. Laika, ikaw ni? Nausa man ka, uy, kadaghan ko ni magbunog. Gibunog ko sa akong uyab. Unsa? Nga naman. Nisuko man siya nga akong gibadlong nga muundang na siya siyang bisyo. Siya pag-adik-adik. Oh. Adik di ng imong uyab. Mark, nagabaan ako nimo. Napunta ko sa laki nga adik. Unya, ay magkaroon imong uyab ha? Wa na magpakita pa nako. Kaya ako naman siya gibuwagan. Kaluoy ni mo, Laika. Mark, pasaylo ako ha. Ay kabala ka. Dugay na na ako kang gipasaylo, Laika. Salamat, love. Oh, Love, magbalik ta. Laika. Makadawat pa ka na ako. Laika. Ang tinuod, sugat sa atong panagbuwag. Wa na gyud ko makakita paglain. Wa ko manguyab. Kay ikaw paghihapon ang akong gigugma. Nasa ato pa. Musugot ka nga magbalik ta. O love, magbalik ta. Love, I love you. I love I love you too, love. Laika. Kaya ikaw ay may lungkot na nararamdaman. Damdamin mo ba'y di maintindihan? Nagbalik mi ni Laika. Kay lagi, love pa namo ang usag-usa. Og karon, nagpabilin pang lik-on ang among relasyon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMU.